Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Inom og lacto puffy. Long-term ang benefit niini sa panglawas, sigun pa sa pagtuon sa mga ngilngig na doktor. Apanapo ko'y sumpay nga tambag nimo, pero mulagi, gikan ng isa kong nakatunan sa taas na panahon. Pahimusli ang kaanyag og katahom samtang ikaw batanon pa. Tingali di pa ni mutuhop ni mo ron. Apan moabot rang adlaw nga mingawon ka sa karaan nimong litrato samtang nagkalaos na imong panit. Do one thing every day that scares you. Pag video okay, ayaw binuangi ang kasing-kasing sa ubang tao. Ug ayaw pamugos nga higugmaon ka. Patupi po usahay. Ayaw usiki imong panahon sa pangabobo. Usahay ikaw ang maguna, usahay ikaw ang iwit. Ayaw pagdali, sa katapusan imong kaugalingon ra ang imong kontra. Ipusa imong karaang mga love letters, ilabay imong mga daang bankbook. Jogging pud gamay. Ayaw karatol kung wa pa kakibawon sa imong buhaton sa kinabuhi. Daghan kong mga kailangan nga milyonaryo. Apan gakiat lang gyapon ang naong kay hangtod karon, wa gyapoy buot. Okay ra lagi ka. Likayi ang pork belly kung mahimo. Panggaa imong tuhod, mingawon ra ka na inigatiguang na nimo. Tingali maminyo ka. Tingali di. Tingali na kay mga anak. Tingali wa. Tingali magbuwag mo ini 40. Tingali mapare ka ini kasaysinta. Wa takibaw. Bisan unsa pa kataas imong naabtan, ayaw palabihig daig ang kaugalingon. Hinay-hinay lang sa Facebook. Because in the long run, it will make you feel ugly. Timan daghang amigo nga mulabay lang, pero ang pingin tao ng pipila nga nag-agwanta ron nimo. Puyo ka diyod sa mga dagkong syudad aron di ka maignorante. Puyo ka diyod sa mga gagmayng lungsod aron makat-on kag maayong pamatasan.
ayaw paglinaw. Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Ayaw na na-eksperimentuhin imong buhok. Kay base nilig edad ni mong skwinta, mura na kag 98 tanahon. Pamili og tarong nga tambag. Pilia ang Lacto Puffy. So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrender. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Sabado sa tanang mga sigbin dihag kaliwat. Sa mga bana nga sikreto ra kaayo ang kasipat ug sa tanang mga namabdos tungod kay nangasipyat. Welcome, diri sa ato ang bagong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Happiness is real only when shared. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan mo paambit sa iyang gasa. Dili babag ang kalisod para kita mo tabang tungod dili man kinahanglan pahandi ang itampo. Labi pa sa panahon karon, ngaggadibal ang kawadon ug naghari ang kasakit. Mas gikinahanglan ang kaluoy. Mas uhaw ang katilingban sa gugma. Ang pakigdait ug pakigtambayayo maoy tubag sa katilimbang mao. Unsay misulti nimo, Bart? Okay kay Bart. Tapis ka latag. Tuod man ang Lacto Puffy ni duyog sa talagsaong hagit ug ni salmot sa usa ka community pantry. Didto nato gipahigayon sa Dan Borromeo ang maong kalihukan. Bisan ginagmay apan gipaninguha namo nga makahatag kitag mga pagkaon, mga dilata ug uban pang mga batakan nga kinahanglanon sa atong mga kabus nga lumulupyo. Tungod nakasabot mi nga ubay-ubay pa sa atong katawhan ang walay bakuna, amo silang giagda sa pag-inom sa produktong Lacto Puffy. Libre og walay bayad nga atong gitunol kanila ang lactobacillus nga mapalig-on sa immune system sa tao. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan baskog ug himsog. Kanindot ka kung ang kalibutan abunda sa gugma ug pagtinabangay. Sa amuang pakighimamat sa mga lumulupyo, nakita namo ang ilang kalipay. Mga pagpasalamat ug paghandom nga mobalik ang Lacto Puffy sa ilang dapit. Ug tungod niani nadasig kami nga mulusad og mas dako ug mas halapad nga community Lacto Pantry. Sud sa 25 ka tuig, kalit lang ko nga naka-decide nga muundang kog sigarilyo. Unya, tudloan ta mo unsaon, kahibaw mo
Nganong daghan kaayong mga manigarilyo ay ang maglugos o maglisod pag-undang anang panabako. Tungod ang kalami nga mahatag sa usalang kastik nga sigarilyo mo equivalent og balik ko sa kalibo ka mga babae. Imagine na lang kaniadto nga muhurot ko og tagsa usahay tagura ka kahang adlaw. Unya kada hingos nimo niya ng nikotin, murag tagsa gyud ka kilo ang maiban sa imong mga problema. Ambot og unsay naa ng sigarilyo nga mokalma man gyud ang imong kahag. Bisag unsa pa nakakampat sa imong hunahuna, iyang hanayon. Bisag unsa pa kasamok sa imuhang palibot, magmalinawon basta doon na nakagikuptan dihang sigarilyo. Mawa ang imong sapot, mugana ang imuhang adlaw, ug sa higayon nga wagi kay buhaton, sigarilyo mao'y mohatag og kahulugan sa mga bakante nimo nga oras. Buntag sayo, kape sigarilyo. Suds kasilyas, sigarilyo. Humankaon, sigarilyo. Kada lihok, iyop-yop. Walay suliran ang dili masulbad sa malburong puwa. Nagsugod kog panigarilyo at the age of 16. Unya, aktivista ko anak kaniadto. Kana laging mentalidad ba sa usa ka aktivista? Nga para lang gyud nga makabawas ta aning mga madaog-daogon nga kapitalista aw ato ning hutdon og sunog kining ilang mga produkto, mga binutsukoy ba nga huna-una. Duha ra giilanan nga akong mga classmate makaibaw sila nga nisod na kus klase. Una, nanimaho kong sigarilyo, o nisod kus klase nga nanimaho pang tirgas. But to cut the long story short, addicted na gigay ko sa nicotine as the years go by. Pangutana, nganong ni undang mangkog panabako? Unang rason, kay financial. Kwintaha, ang kaha sa sigarilyo niadtong higayuna, 70 pesos. Times 2, kay duha man kaha, so sa ato pa, 140 pesos na ang akong adlaw. Unya, times 30, so sa ato pa, 4,200 pesos ang ako ang usa ka buwan. Unya, i-times 12 pagid nimo, so 50,000 pesos ang tuig. Akong una-una, kining kwartaha, kaya naman kay ni i-finance sa masyaw ba? And the second reason why I quit smoking is of course ang health. Walay tao nga gustong mamatay nga masakiton. Tanan gustong mamatay nga himsog. Bitaw, ang unang igon sa sakit kay ang ato ang baga. Kana lang smoker's cough, oh. Askang paita naman lang gyud. Mauna siya klases ubo nga naa magsukad sa imong kiting. Basta tinghutoy na gani ana niya ay sus. Murag mo out ang suga kada sikads akong ubo. But in one fine day, it just came to me that I need to quit. And it's going to be easy. Ug karon tudloan ta mo kung unsaon pag-undang sa pagpanigarilyo nga di mo maglisod. Ug ibutang gyud sa inyong hunahuna para sa yon nga mas lisod pa undangan ang pamabay kaysa pagpanigarilyo. Ang una nimong buhaton kay magtakda ka og adlaw kung kanus agyud ka nga gustong muundang og sigarilyo. Pili ata ng adlaw ay lang gyud ng bag-ong tuig kay daghan kaayong mga napalyar. Ikaduha, total stop gyud. Ayaw nang hinay-hinay. Ayaw nang tigi-tigi. Kay wa pa ko kadungog nga dunay doktor nga nitambag sa iyang pasyente nga para nga di ka masakit, hinay-hinay ilag tumar ng hilo. Muundang ganitag sigarilyo, undang gyud. Kay hilo man na. Ikatulo, bit-bit gid ka kanunay og water jug. Mag-craving na gani kag sigarilyo, iyarok dayon og daghang tubig. Kay kini magong tubig gihimo nis kinaiyahan para nga iyang limpyuhon ang imong dugo. Tanang mga hugaw, nikotin ug uban pa iyang banwason. Ikaupat, always remember nga walay ahensya nga mudawat og ashtray. Dili na bulawan. Sumay tingali nga imo na nang ilabay. Unya di pod na siya parehag purol nga kung matubuan hipuson. Dili ilabay gyud. Ikalima, palayo sa tao nga mga manigarilyo ay. Huna-hunaa lang nga mga anak na sila siyawa. And last but not the least, keep yourself busy. Manrapo bakas jealousy, mag-ihap bakas imong kwarta, manglurwaks bakas inyuhang hagdanan, magpatuktok bakas imong mga hiniktan, basta lingahalan gyud ang imong kagalingon. Ayaw gyud sugot nga moabot ang takna sa imong adlaw nga mag-urong ka lang. Ayaw gyud sugot nga wa kay buhaton. Kay sa takna nga mag-urong na ka, pilde na ka. The Not So Late Show with Jason Monteclar.
Mga balitang fake news. Sabado kan. Nay, wari, Saturday group, ha? Okay, sinig kang kuha na. Katong uyab ni Isko. Okay. May pagtanaw diyas. Oy, Samuel D. Deterred. Deterred ba siya? Di na siya deterred. Sa last. Percival Rico. Pinakakahi na tong amigo. Jody De La Cruz. O si Joshua Monteclar. May pagtanaw nyo diha. O arita sa itong mga balitang fake news lokal. Sa itong mga balitang lokal, ha? MCWD mubaligya na og tubig sa dagat. Sigun pa sa pinaka-latest nga price index nga gipagawa sa Metro Cebu Water District, makita nga gi-classify nila og tulo ka kategory ang tubig mainom karon. Alang sa maka-afford, mahimo na kamo makapalit o makapataon og tubo para sa pure tubig, tabang o desalinated water. O galang ato sa dili kayo maka-afford, naara sa mapalit nga parat-parat gamay or semi-salinated water. O alang sa mga kabus uyamot, good news, pwede na mo inom og tubig sa dagat o ocean fresh water. Super barato, nagibaligya karon sa MCWD. Garbo nga gi-anunsyo nila ni Mayor Edgar Lapilla, lakip sa mga sakop sa Board of Directors sa MCWD, nga ila kining gituyo nga baligyaan og tubig dagat ang pobre. Agi tubag sa nagkataas nga presyo sa matag cubic meter nga tubig sa MC. Dili angay pasagdan ang kabus, samtang nagkamahal na ang presyo sa mga batakang panginahanglan sa katawhan. Angay kaluyan o dili angay pasagdan ang pobre, matud pa sa MC. Padayon to sa itong mga balitang fake news nasyonal. Mga balitang nasyonal, dakpo ng magsulob og peki nga face mask. Kini maoy bahad sa IATF ngadtos mga masakpan nga magsulob og face mask nga walay quality control sticker or QR sticker gikan sa Department of Health. Nasayran nga nikuyanap na karon ang mga face mask nga peke gikan sa China. Ang National Bureau of Investigation, kung NBI, ang nibutya nga dapat magbantay ang publiko aning mga face mask nga emit. Matod pa sa NBI, nga nakig-coordinate na ilang buhatan adto sa IATF, AFP, PNP o Interpol. Aron na tultulon og dakpon ang mga sindikato nga nagpayuhot aning mao nga kontrabando. Sa pikas bahin, ang PNP Chief General Guillermo Eleazar ni mando na sa tanang kapulisan nga mupahigayon og regular checkpoint sa kadalanan aron na tagsa-tagsaon og inspeksyon ang katawhan kung nipasarbas quality control ang ilang face mask.
og aduna usab kini quality control sticker gikan sa DOH og IATF. Og alang sa buot magpa-accredit sa ilang face mask, mahimo ra kamong muadto sa bisan asang opisina sa DOH or IATF aron mapapitlan og QC sticker ang inyong mga face mask. 50 pesos rang bayad kada papilit. Okay, hari natapos ang atong mga balitang fake news. Mubalik tas Jason, maligya siya nga dog face mask sa studio. Mga balitang fake news. Nakaistorya ko sa mga partners sa The Big Word Superstore. Kuya, wag ambisyon mga tawhanay. Tumbahon ko na lang SM. But anyway, The Big Word Superstore, muni ang bagong partner sa The Not So Late Show nga sila maoy na maligya online aning tanang mga produkto sa Lacto Puffy, particularly na gyud sa Lacto Vital. Unya, the more nga mo purchase mo daghan, the more nga makahatagan mo og mga nindot nga discounted price. And then ang The Big Word Superstore mo kuan ni sila, mo cater na ni sila ron og cash on delivery services. So ang produkto or ang item pwede na nga ana na inyo bayaran inig-abot sa inyong bahay or pwede sa mo mabayadan online. So again, The Big Word Superstore na maligya ni sila og Lacto Puffy, pwede ra gid mo nga makapalit diha. Okay? So, ay sa kalimti, ang ato ang mga local artist, ato gyapon na silang gi-feature, tagaan na to sila free nga airtime sa ato ang program, muna nga ato ginang push ang ilahabang talent, ang ilang mga music tungod kay number one, kami mismo ni Super Big, mga supportive gid mi sa mga local nga Bisaya nga artista. Laktod pagkasulti, mga bisdak man mi. So ganahan mig mga bisdak nga mga tukar. So amo na lang sana silang tabangan diri sa on air. O niya ay sa kalimot nga pwede mong mo like, pwede sad mong mo share sa ato ang Facebook page sa The Not So Late Show or pwede sad mong mo subscribe sa YouTube. And alang sa mga di gustong makakita sa ato ang kabistiso, pwede sad mong makapaminaw na mo diri sa Apple Podcast o sa Spotify. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw nining ato ang pinubre nga tulumanon nya Sabado night sa namaron. So panahon ng iting laag. So kita-kita ta sunod semana. Daghang salamat. Ay gyud kalimti halang don sibat hala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Damay mong teradu Mengharapkan tekarul Sakar bukit Hatudas dagang kakahuyan Slowly tamak bungfut basig mabantayan danean Naik ketung gemayun Dapat tu magpawan Kita kuno Tinumi mo di ay Buru pasa sanga sailing kayo Pangoang isda Kanay sarang ginalanan mo Asan mo na dapat Medyo na siya'y bagat linoblu Oh my God, it's all the Patut pagurong mama, patut pagurong papa, Kingfisher
걸음 걸어보인 거리 그 타산 넣고 가는 나이는 나기 터래 궁마가 보인 앞만 보다 스타긴 오고 미야 방한 나의 사랑기를 너는 모아 사는 어느 때 매주와 나 사이 바깥린 blue omega 익사들가를 이나고 가사 나라라 빠는 오 같은 강은 너무 그와 양가상 맘마 뚝사 목루 비리랑 요런 나만 대한 마트 밖으로 마마 마트 밖으로 봐봐 Kingfisher 나의 사랑기를 너는 모아서 내 모르는 배 매주와 나 사이 바깥린 blue omega 익사들가를 이나고 가사 나라라 빠는 오 같은 단만 너도 그와 나가상 맘마 뚝사 목루 비리는 요 남은 대한 마트 밖으로 마마 마트 밖으로 봐봐 마트 밖으로 브라다 마트 밖으로 시사 마트 밖으로 마마 마트 밖으로 봐봐 Kingfisher The Not So Late Show with Jason Monteclar.